Ah, kalat. At aramo nga no, sa nakao no. Wala kami lagi push nga idal, walang salakyan. Tulos sila di mami. Tulos lang. Abang. Isang deto no. Sobra pa sa ganda nga nag-tinigil ako yung ka. Wala. Kamay pa. Kamay pa na. Tulos ba ba? Ano sa'yo mo? Sana all mo. Nga ga. Shoutout sila daw. Paki-follow bro, Ilonggo Secret Vlogs. Kaya mo ba? Ilonggo Secret Vlogs. Ka-follow ka na sa akon? Naka-follow ka na? Asa makulot may followers kita dirigali no? Tungod wala kita dayo subong. Nagpa-follow kita sa lang ila page. Sa atong page sila. So, yung tawagin taliwat. Gano'n galing alam mo ka? Okay, shout out si ano, naka-follow to sa atong page. Bo, salamat gid no. Kabay pa makadayo kami diri sa inyo ah. Bro, thank you. Hello. Taas gid ko mga kalat ang ilano. Kalakaon. Hindi kaya ka multicut naman. Hindi kaya? Hindi masabi. Okay, walking na. Sige mga kalat, ang muna katasa naman yung ginakato. Puwera si Mama Iris. Mga kalat. Balik lang ako sa limod yan. Mga kalat ito sa aso. Yan. Butterfly yun? Ha? Butterfly mga kalat to. Grabe ang malagyan di. As in. Grabe gid.